Nangandam na ang Department of Health Region 12 kuno galing makatala og kaso sa monkeypox ang riyon. Atong saron ang detalye niini sa live report ni Abby Caballero. Abby. Sara, sa pagpangandam sa DOH Region 12 sa posibleng pagsulod sa kaso sa monkeypox sa rehiyon, lakip sa ilang ginaplastar karon ang gitawag nilang four-door strategy. Tungod sa nagkataas nga kaso sa monkeypox sa managlahing nasod, partikular na sa European countries, giplastar na sa Department of Health 12 ang ilang mga lakang aron magpabiling walay kaso sa monkeypox ang rehiyon. Lakip niini ang four-door strategy. Una ang pagsubay sa lugar nga gigikanan sa mga travelers nga mosulod sa rehiyon. Ikaduha ang pagpangandam sa pasilidad alang sa screening, testing ug quarantine alang sa mga makitaan og sintomas. Ikatulo ang treatment ug ikaupat ang isolation facility sa magpositibo aron dili na kini makatakod sa uban. We all know that the incubation period of monkeypox is between 5 to 21 days. Ganoon po katagal bago mag-develop ng symptoms. So we really need to be prepared, especially our surveillance system, na dapat alam natin kung ano yung mga simptomas ng monkeypox, ano ang kaibahan ng monkeypox sa ibang mga sakit. Ila na sabkunong napailawom sa orientation ang matag lokal nga kagamhanan sa rehiyon kalabot sa monkeypox. Actually po, yung ating mga LGUs, they already conducted orientations or they already rolled out the policy or department memorandum to all their SUs or to all to their community as well. Pipila sa sintomas sa monkeypox mao ang hilanat, sakit sa lawas, pagkaluya, paghubag sa lymph nodes ug skin rashes. Sara, sigun sa DOH o galing makatala og kaso sa monkeypox ang rehiyon, gamito nila ang mga bakanteng COVID-19 isolation facility sa matag local government unit. Samtang nagpahimangno ang DOH nga dili angay magpanik apan dili gihapon magkumpiyansa. Busa likaya na lang una ang pagbiyahe sa mga nasod nga dunay kaso sa monkeypox. Sara? Okay, dagang salamat, Abby Caballero.